pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Maing buntag kaninyong tanan. Nianak kita karon sa ikatulong semana sa Pasko sa pagkabanhaw adlaw Martes. Ang atong pamalandong, atong kutloon gikan sa Ebanghelyo ni San Juan, Uluhan 6, pangatudling 30, ngadto sa 35. Kining maong teksto nagahisgot may tungod sa pagpaila ni Jesus nga siya mao ang pan sa kinabuhi. Sa Ebanghelyo, human siya maghimo sa milagro sa pagpilo-pilo sa pan nga iyang gihatag ngadto sa mga tao nga misunod kaniya og naminaw sa iyang mga pagtulunan. Tabok siya ngadto sa pikas daplin sa lanaw aron sa pagpahulay uban sa iyang mga tinunan. Apan ang mga katawhan misunod kaniya og gani nahiuna pa sila kaniya ngadto sa pikas sa lanaw. Pagabot nila dito, si Jesus nagaingon, "Nangita ba kamo kanako? Kung nangita kamo kanako ang inyong gipangita, ang paghimo lamang sa milagro sa pan, apan nalimtan ninyo ang pagtulunan nga iyang giwali alang kanila. Buot lamang sila makasaksi pag-usab sa milagro sa pan, apan wala sila'y interes kaayo mahitungod sa giwali ni Jesus. Ang pagtulunan nga gihatag ni Jesus kanila mao kini, pangitaan ninyo ang tinuod nga kalanon, og siya miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutumon, ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang pan, importante alang sa atong pagkaon. Ang panagasimbolo sa pagkaon, gitawag nato alang sa mga Hudiyo, mao ang ilang basic food. Apan ang pan nga ilang giunahuna, ang pan lamang nga makabusog sa ilang tiyan. Ang gitudlo ni Jesus, mao ang pan dili lamang alang sa tiyan, kung dili ang pan sa kinabuhi. Ug ang maong pan sa kinabuhi, mao siya mismo. Mamalandong kita, sa mayatong gipalabi o gipangita, nangita ba lamang kita sa pan nga makatagbaw sa atong kagutom, sa pan nga atong ikasulod sa atong tiyan, sa pan nga nagahatag ka nato sa material nga katagbawan lamang? Kadaghanan ka nato mangita sa pan nga material, sa pan ining maong kalibutan. Ug wala kini katagbawan alang kanatong tanan. Kay lagi ang pan nga material, dili mohatag kanato sa katagbawan. Ang pan nga giingon ni Jesus, mao siya ang pan sa kinabuhi, mao ang kalanon alang sa kinabuhing tunhay. Lisod sabton kining pagtulunan ni Jesus, apan ang kapuno sa kinabuhi naa kaniya kay siya man ang tinuod nga pan. Pan nga espirituhanon, pan alang sa atong kalig-on sa pagtuo, ug pan alon kita makalahutay sa tanang mga pagsulay ug sa tanang mga kahasol sa pagpuyo ning kalibutan. Inautunta nga diha sa sakramento sa Eucharistia, matagbuan nato ang tinuod nga pan nga mao si Kristo mismo alang kanato. May buntag kanyang tanan o Diyos manalangin kaninyo. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.